Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dini sa Inusarang Sibya, anan sa mga mamumuo. Kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated ang Pagtuki. Ug kini inyong malagad, si Pagtuki Tat Samson, na makiguan ka ninyo sa oras nga pagpanungki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Nobyembre 2 karon, 2013, ug ang atong pag-aisgutan, ang tinuuhan sa kalagkalag. Again, ang ato ang topic karong buntaga, mao ang tinuuhan sa kalagkalag. Kapan sa dili pa maigsoon, tuguti na pos pagpangayog katahuran kaninyong tanan nga naa sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay o sa inyong tagsa-tagsa kapanginabuhian nga nagpaminaw karon og nagsuot kanunay ning atong programa. Ilabi na gyud sa atong mga kaigsuunan, no, didto sa Bohol nga naapektahan in town sa linog, no, niadtong Oktubre 15. So kaninyong tanan diha nga mga kaigsuunan nato, mayong buntag ug man sa atong mga kaigsuunan, no, sa mga silingan nga probinsya sa Siquijor, sa Negros, sa Leyte ug pipila ka bahin sa Mindanao area ug ingon man usab dinhi sa atong probinsya sa Subo. Again, kaninyong tanan maayong good morning, no. So may naota kasi nining ato ang pag-uban karon, daghan tang makatunan ug daghan tang mahibaw-an kabahin sa atong tinuuhan sa kalagkalag. So maigsoon kuyog nato karong buntaga ang kasamtangang Executive Director sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated Culture and Heritage Unit, wailain kundili si Doc Joy Hira. Doc Joy, mayong buntag. Mayong buntag diha, Sir Tats, unya mayong kalagkalag sa atong mga suking tigpaminaw. Sakto gidron nga ang atong topic kalagkalag kay Nobyembre 2 man. Nobyembre 2. No? In fact, sa Catholic Church ilang giingon nga dapat ang kalagkalag sa Nobyembre 2 dili kay kasagaran man gud i-celebrate November 1. November 1. Yan, sa mga kuan man ang tanang mga santos. Nya, apil sa tana nga kuan, no, kay santosonon pa man ta. Sabot nga nagagwanta pa ta aning kinabuhi, pero moabot ra ta diha. Okay, so mao kadto mga igsoon kuyog nato si Ma'am Joy, no, ang Executive Director sa Rafi Culture and Heritage Unit. Unya kuyog ano sabta ni Miss Masi Cabanes, kasamtangang Museo Subo Curator, unya usa ni siya ka Archaeologic Assistant o former museology teacher. So muna mga itong kuyog mga igsuunon, mga kaigsuunan karong buntaga, unya maginaot ang kuyog nila, ila tang katagaan o ideya o masayran ta kuyog nila unsa dining mga tinuhuan nato panahon sa kalagkalag. So nining ato ang pag hisgot-hisgot karong buntaga mga igsuon, pinaagi niini kita makahibaw, no, sa mga lain-laing mga practices o mga traditions nga atong gi-obserbar panahon sa pag-celebrate nato sa All Souls Day, no. Unya matagaan sa tinlag background unsa man mga practices at traditions nga atong gi-practice o gi-observe. Unya pinaagi nini ma-assess gud nato, no, unsa man mga gihimo nato nga mga tradisyon agig pag saulog sa kanang atong mainahan sa kinabuhi nga nay taliwan na. So kung maisgot ang All Souls Day, usa kini siya ka importante nga bahin sa ato ang kultura, no, isip mga Pilipino. Unya ang atong nasod noon kaayo sa kaning gitawag natong close family ties. Unya mao pinaagi niining mao holidays kita ganda higayon nga magkuyog uban sa ato ang mga pamilya, unya mo tahod sa ta, no, sa ato ang mga kaigsuunan nga mipanaw na. So nining pag-observe nato, lain-lain ang ato ang mga kultura, lain-lain ato mga pamaagi. Dito sa West, for example, dili kayo kumo, no, nga mo spend sila og panahon at ngadto sa mga samang. Unya apan kita mga Pilipinos, mo prefer kita nga i-spend nato ang labi na gid panahon sa kagabiho, no, diya sa sementeryo kuyog sa ato ang tibuok pamilya. Diin kita magdagkot og mga kandila, magdungag pangaon, no. Unya kini siya nagpakita sa atong kalig-on sa ato ang family values o kinship. So aside, no, sa kanang gitawag nato mahog naman ni camping, no, diha sa sementeryo, nining maong holiday
ang mentalyo makita na to nga busy kaayo, daghan kayong mga tao, daghan kayong mga hayag kayo ang lugar tungod kay daghang mga kandila, daghang mga suga, unya makita sad nato ang atong mga kaigsunan magdao mga buwak, pagkaon, yan na ay pangadji. Even gani adunay mga music no atong madungog ug daghan pa nga mga mahitabo atong maobserbahan diha sa sementeryo. Apan ang pangutana kini mao ang pagtuo nato og mga practices nasubay ba ni no sa ato pagyong naandan unya kanus aman ni siya nagsugod yun. So mo ni atong mga pipila ka mga pangutana nga sayran nato kuyog sa ato ang mga bisita karong buntaga. So di na to langanon una sigurong pangutana nato ni Doc Joy no kabahin niini kanang Doc katsa miss asa ginang question rin miss there last day last page. Okay, so Doc Joy una sa tanan diin man ni nagsugod ning pagsaulog nato sa All Souls Day. Ang kaning pagsugod no sa kaning formal nga kuan celebration sa Nobyembre 2 as kaning adlaw sa mga kalag started with a Judean Christian tradition sa Catholic Church gid ni siya nga kanang celebration no nga naatay panahon nga i-honor ang atong mga santos ug ang mga kag no. So but ang kuan gud ani kani this is religious gid ni siya nga activity sa Catholic Church. But I think ang pinaka-importante ani is nanuman nga nigamot siya sa atong kultura. Numero uno, importante na itong hunahunahon nga sa wa pa moabot ang mga kachila, no, atong 1521, doon na naman tayo connection sa kanang gitawag kong afterlife, no, sa laing kinabuhi. In fact, ang pinaka-oldest, ang pinakakaraan nato nga artifact, mao kini makita nato sa 1,000 ka pesos. Doon na dihay na yung mga marka, no? Marka, no, nga ang kuha na kanabitawong manunggol jar. Kung naamoy 1,000 diha, tanawan ninyo, makita ninyo na... Wa na ko madadog Joy ako sa kalibo. Ako sa bitaw, ako sa kalibo. Ang nindot pagod ana sa makakita nga, kuha na siya jar, no? Kanang secondary burial na siya nga. Doon ang atong mga kakaraanan, doon na sila'y practice na ang paglubong sa tao, duha na siya kaklase, kanang primary nga, kuman og kamatay doon ay seremonyas ilubong. Diretso lubong di na magagig. Pero doon na sa ikaduha nga after pila ka years nga na dugta na to ang lawas, doon na siya seremonyas no nga pagbuhaton diin ang mga bukog kanang kuhaon unya isud na siya og jars unya ibutang sa langob no kasagaran wanang secondary burial. Kani importante ni ang pagpasabot nga doon na connection ang buhi ng mga tao nga pa sa katong nitaliwan na kay para magud natong kuan mga Bisaya o mga Pilipino ang kinabuhi wa na siya mahungan sa kamatayon kung dili ang kamatayon mauna siya kuan kanang taytayan ngadto sa lain sad nga kinabuhi. In fact mo na rason nga sa atong kuan gani traditional nga pamaagi sa atong pre-Hispanic mga Filipinos ang gibuhat gani nila nga doon na ginay ipada kada bitaw naay mga plato kanang gitawag nila mga antiques no ilan ang gibilin kay ang pasabot anak nga doon na pay kinabuhi pagkahuman aning kalibutana mo na nga katong mga plato ang mga butang nga ilang ipada magamit nila dito sa laing kalibutan. So muna nga pag abot sa mga Espanyol dili na lisod nga ihubad no ang bag-ong relihiyon sa naandan nga pre-Hispanic nga religion kay nakasabot naman nga dunay kag ang kuan dunay kag ang tao dunay kalag ang tao mao ni ang pagtuo mao ni siya kuan mo ni siya mo padayon dito sa laing kalibutan. Now balik dito sa katong manunggol jar nindot man ito kay graphic ito nga kuan no explanation kay ang nahitabo dito sa ibabaw ang takob ato nga manunggol jar doon na to siya drawing kanang kuan gyud kanang naa siya baroto ba nya basig na atoy katik pero naguba na magud so di na ma-reconstruct nila dunay baroto duhay duha ka buok tawo nga naglingkod dito ibabaw sa baroto ang usa nga naa sa atubangan sa baroto ng yugpos ang style ng yugpos nga nya ang nasa luyo niya nga barog mo'y nagkuan mo'y nagtimon mo'y
So ang pasabot ana nga kaning kuana, kaning katungkag sa atubang mo siguro toy muadto sa laing kalibutan, pero kung tan-aw nimo sa illustration, very peaceful man iyahang kuano, iyahang pagsakay sa bound, and ang loop is nag-anticipate siya ba nga moadto siya sa laing kalibutan. So therefore, kaning mga inaani nga images, it is also allows people to figure out nga death yun is not something that we fear. Kay, of course, mag-uulta kay mawa na, pero ang ato manggong traditional nga religious belief nga dili siya angay ka kung dapat imo nang i-provide dito. So mo tong image, so nindot kay ito nga image, in fact nahimo na siyang national cultural treasure nato kay kung ano kay it shows kung unsa ka complex ang panghuna-huna sa atong mga kakaraanan, no? So dito maingon nga nahimo ratang gitawag na educated pagabot sa mga Espanyol. That's not true. Ang kasabutan na nga complex na gid kaayo ang atong pagsabot sa relihiyon o sa kinabuhing dayon, no? So in the Catholic faith or sa Christianity, kami na siya, no? Kanang kinabuhing dayon. Para sa traditional nga way of life, katong traditional religion, it's really life after death. So muna nga, mo bitaw na Sir Tats nga doon na tayong mga naiuban, di ba? Bisa sa atong ating paminaw, may gidamgo o barko or gidamgo. Pasabutan na, may nag-uingil, na siya nga damgo. Tungod kay, naaman tay traditional, kaninawa na lang na yung mga practices nato ba? Tungod kay, nasapawan na siya sa Western way, no? Sa panghuna-huna. Pero, ang kuwan siguro, nga, kung tanaw nimo, ibasin nimo dito sa Manunggul Jar, ang pasabot ay sa sakayan nga, kuwan din na siya, no? Sakyanan po siya to the other life. Kay, ang kuwan sad, in fact, sa mga archaeological sites nga ako sang na-excavate or akong na-survey, ang kasagaran sa mga burial grounds, naagyod siya, ibabaw sa, kanang promontory ka na bitaw, medyo ibabaw niya, nag-ambo og tubig. Kay ang kuanana nga, ang belief nga, ni kamatay ni mo, mutabok yun ay ka, mutabok kuno ka og tubig, una ka mo adto sa laing kinabuhi. Yeah. So, kini siya, Doc Joy, unsa may mga rason aning ato man gining gi-observe ning All Souls Day? I think of course ang influence sa western religion, pero deeper than that, naamo ko tay deeper relationship sa ato ang families, no? Nga importante gyud ay kay ang kaning manggong mga rituals, no? Mga rito sa kinabuhi. Mo ni siya pamaagi pag number one, pagpailan mo nga kaning kinabuhi dapat ato ning i-value atong tagaan og importante nga valor tungod kay kausara ta mo agi ang kinabuhi. Ikaduha, ang kanang kada ritual sa atong kinabuhi nagpasabot na nga ni kuan na kani advance na ka sa laing level. So pananglitan bata pa ka pwede ka mo dagandagan unya nay sa edad nga tulion dayon. That's another ritual. Or kung first kanang menarche sa mababay, kung first menstruation, na siya ritual because it really allows, ang kultura magud brings people to a next level nga na siya expectations ba sa atong pamagkaanak siya kadako na siya expectations. So therefore, so even up to the end of your life na pa kay expectations. So number one nga mo bitaw nang importante nga maayong relasyon kay ang kag nimo maayos ang pagkabutang mo nga. But I think also because it allows us to connect with our past, kana importante man kay nang naay connection sa imong pamilya, no? So muning gihandog bili siya maayo because this gives us a number one for the living, mayong tao na una na akong lulo maghuwa to sa pika, so that gives you a connection to your past, no? Na kay, and then ang kuansad, it gives you the hope ba kay importante man gud nga life ang kaning mga rituals it gives you the hope that all things will always turn out to be better even in the midst of kanang mga grabe nga difficulties. So mo ni nga ni root gid siya nga tradition, of course reinforced by the Catholic Church nya, with all the kaning kuan bitaw kanang sa Catholic Church. Ako, I can speak from a lay person nga ang teaching gani sa, at least from the Catholic Church, is that kita gani nga mga buhi, no? Pwede ta mo ampo para sa mga kag sa purgatorio kay ang mga kag sa purgatorio mausay mo tabang og ampo nato. So unsa man na nagpakita na og symbiotic relationship ba nga even the family, ang pamilya dili siya
importante ang iyang bond. Dili lang siya bond in terms of economic, kung dili na ako yun siya psychological nga. No matter what happens, na ang hapoy nagtanaw nga mga patay ni mo nga ginikanan or igsuon sa imong sitwasyon. And that's very important psychologically, I think, ha nga. Nindot bitaw na paminaw nga naat dili ay naggam nimo or nagtanaw nimo. Mo bitaw nang in the midst of, in fact, sa akong istorya sa mga tao dito sa Bohol, ninyo sila nga, kabaw ka, ma'am, dili man kayo mag-uuhuna-huna ka nga, di man siguro lisod ang kamatayon ba kung ang imutong tanawon kay total to na may nauna na mo dito gatanaw ko to sila namo na advance party advance party or pasigigunitan din ni among bay ani mo ning wa malumpag and you know these are in crisis situations mga belief mga beliefs in crisis situations. These are very important good nga dili gyud ka mawad-an ang uban kay Dog Joy nga manampit pa mangani sila ha mga kuan manawag ka sa mga espiritu manampit sa mga espiritu tungod kay ni kuan naman ang both ang atong traditional religion nga na dili mangud lisod dawaton ang atong traditional ways atong religion ug sa bag-o nga kuan no sa Catholicism. At least I can kuan sa mga Catholics kay ang mga panalitan ang tanang inani man ni in fact na gyud grabe gyud na atong respect not only for our ancestors but even katong mga property sa nature bitaw mga kahoy na mga di ba, so that pagkaabot sa Christianity with the saints nahimo ra man gud na silang images nato nga kani this also embodies kani nga need nako mo inana nga kuan so mo ni siya nahitabo nga murot yun ang practice among the Filipinos. So Doc Joy kini siyang maong practices nato nagisgot kay gaganina sa lakbit nga gi-practice na nila to even gani prehistoric period. Prehistoric wala lang tay date no kay kuan man pero it was a very important aspect. In fact sa mga writings ni Pigafetta sa iyang observations na yun gani mga preparations nga gibuhat no before ilubong ang tao kinaaman na siya mga rituals o unya asa siya ilubong in fact among the sa panay katong sa sulod sa panay nga after 7 or 8 years ilan na sa tong kuhaon because it only shows na wa ko kalimot nimo you are part of my ancestor nga akong i-take care no and this is very important. In fact na ako sa ka study nga nakitaan nga nganong kuno nga in societies like ours nga kuan nga wa pa naputol ng relationship with the ancestor ba mas kuan mas intact compared to societies na nakalimot na bitaw nga napa sila ancestor. It's because it allows you to connect naman kay collective memory na kay you know that's part of your heritage. In fact mo ni siyang we take care of this no nga kay ang uban nga wa na dayon murag humana so but for us it allows us to natay continuity sa atong kuan ba sa atong tradition as a family or even as a people manang taas atong claim. Pero Doc Joy naapay mga na record na to karon nga mga practices before nga karon gihimo pa na siguro dinhi sa ato obserbar to moderno naman kayo but naabay mga dapit dinhi sa ato Pilipinas nga kuan paghihapon kay sila murag ila pagid gyapon ang gi-preserve ug ila gyapon gi-practice na siya nga mga practices. Actually very common nga atong maobserbahan. Ako malingaw jud ko anang kanang also Day kay number 1 kanang pagdagpot og kandila which is already a Judeo-Christian kanang Catholic naman na siyang tradition kay Jesus is the light of the world no. Unya in fact kanang pero ang pinaka-aligri ana is nga musuroy ang mga kag mo adto sa atoa di ba. So I was brought up nga magdagpot jud ka og mga kandila sa inyong bahay kung asa to mag-frequent kuno ang you know that was how I was nga mo bisita na so you know also my feeling no like someone like me growing up in the culture no so ang nahitabo nga makakonek ya sa ko kaila ato nga lolo nako but you know I can feel the connection that's number 1 very important. Now ikaduha ang gani bitaw atong practice of food offering. Kana no mo maginay common kayo nga anas ko panimalay. Yes, common kana sa atong panimalay. And you know unsay para muna ko this is one valuable thing among us Filipinos where we offer. In fact, di ba sa atong experience or tats na bahala na mag-alsag mayo pero pakanon lang gyud nimo okay na. Why? Because ang pasabot ani nga kanang you are kani mabong food this is part of wealth man ni siya. So from anthropologist perspective wealth ni siya. Unya, the ability to share this means that I'm sharing with you the wealth that I have. Or what I have, I share with you. So muna nga, kaning kuan, sa pagkaon mo sa nga,
importante na siya kay sa mga sementeryo makita ni mo nga kung sa'y paborito niyang pagkaon. That's still very important in the memory, ha? Nga pila ka generations katong kami ni Florencio, kanang atong curator sa Casagorodo, nanuroy mi diri sa mga samang. Napag-yun ko nga great-grandchildren na ba, but they still remember nga ilang lolo ganahan o humba, no? So mo nang naihumba. Naihumba, mais, no? Kay humba man na og mais. Yan na jud toy bino nya, wala man tong bino nga karaan, so kato na lang puti murag malyur ka man siguro to or something. So but that nya pagkapinan Doc Joy og kanang tustos. Tustos. Oh, kana siya, kana no, ko bigid kay na. So even until karon no, kung tan-aw ka sa kuan makita nimo kung unsay favorite. In fact, naiuban nga ang i-offer nila kanang apali as kanang apali ko ang gyud na siya kanang mga root crops ilang ipang offer. These are really traditional food ba gipangkaon atong a certain generation nga mo na ilang i-offer. So even hangtod karon Sir Tats na ang gihapon ni atong makita sa atong mga minteryo. Pero Doc Joy, ang pangutana nato siguro so dani kadaghanan nag-practice pa ba o kini nagkawa na? Sa imong observation Doc Joy, nya ngano man ngano sa may mga rason ani? Well, I think part of it is murag discourage na sad siya kay dili na kuan kana bitang kuan nga dili na man gud siya makaon but you know ang nagkawa na siya because musud naman gud ang imong modern thinking pa nga dai wala ka mo balik kana may nana bitaw nga mga no and modern thinking which is not wrong ha pero ang point is nanay mga bagong kuan ba bagong pangunang sa mga bagong siguro tubo murag dili na kayo mo practice but makita nimo sa katong mga edad-edaran or mga kuan na gyud tigulang na murag naa pagid gihapon. Importante man kay na kay paghandom na kay you know ang paghandom which is memory which is a very important aspect sa pag-survive nato as a people. Ang parang muna ko there was this one scientist ingon siya nga if you take all the memory kuno out of people then this is the beginning of the end sa imuhang society. So mo ni siya unya karon na may mga kabatanunan nga ayo ko ana tuo man ni si Lola which is mo ni siya mga modern way nga awa na ay murag dili na bitaw kayo makita ang important aspect ani. So muna nga well natuwa na gyud siya no. Pero Doc Joy importante lang yun sa panahon sa pagsaulog ani di nato kalimtan ang paghatag ug pagampo. Kay usahay murag malimtan na siguro nato no labi na karon mga panahon nga maligri na kayo ang mga kuan ang mga samang unya murag malimtan na ang spiritual side no. Mao sad na kuan in fact there was an article sa newspaper nga akong nabasahan nga giban gani sa ubang sementeryo ang magdaog kanang karaoke or kay mga kuan kay magsaba-saba which is also true sa Sir Tats no nga kaya mawa na pagkasulindi. Magsing-along na noon tayo dito sa tubangan instead of praying para sa atong kuan, sa atong mga kag. So, Doc Joy ka na, no? Kining mga butangan nga atong naiskutan karon ang ato na ni siyang nakita o base sa imong gi-say-say ka ganina nga na-practice hindi siya nato even prehistoric period pa, no? Nya, antod karon gi-practice na apan nakita nato nga murag nagkawa tungod kay nagka-moderno sa panahon no unya ang ato lang gyud ani Doc Joy nga naka-remember ko ani one time last year nga atong gi-invite no sa mga monsignor nato dinhi iya ging gipahinumdum nga ay gyud ninyo kalimti sa pagsaulog nato ang espirituhanon nga bahin. Yeah, in fact Sir sakto man gyud na nga kanang ang spiritual kani manggong para sa kuan sa Christian tradition nato nga naay gidedicate nga adlaw para sa mga kag para mahinumduman sa atong mga kag nga nakalimtan na in taon no kay and I think as like ako as a Catholic ang ipangkuan man gyud nga dapat magampo ta sa mga kag dili lang once a year kung dili kada adlaw gyud na nato but more so I think nga og dili mo gyud ganim o siguro na nga naalang gyud ay one day nga gidedicate but dako ba gyud ka ini grasya no ang kaning pag-ampo sa mga importante Doc Joy nga mo ni siya panahon nga mainumduman nato atong mga minahal sa kanang buhi nga mipanaw na in fact akong mama naapay panahon in fact nanawag siya nako gabi kay tuam siya layo ingon siya nga kanang Tats ay yung kalimtiha ang pagpamisa nya daghan ba every year mahibaw-an ko nagdako na mo puyo ko nya kanunay daghan kayong mga kalab nga iyang ipakuan wa na ko kay bawo pero apan kana gi-practice pa ba na siya karon Doc Joy wala na apan imo nang tubagon human lamang ining pipila ka mga mensahe.
Nahibaw ba mo nga ang paghinumdum sa kalagkalag sa una gipahigayon sa bulan sa Oktubre? Kini nahitabo ni atong 10th century. Himando si Saint Odilo of Cluny nga ipaygayon ang maong paghinumdom matagdos sa Nobyembre sa tanang monasteryo sa Benedictine Congregation. Sa paglabay sa panahon, tibok simbahan na ang mipatuman ni ini. Kini si Pagto kay Roxanne, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakauwahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Sunod si Mana, ipahigayon sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ang ikaupat o katapusang hugna sa relief operations ngadto sa mga apektado sa linog didto sa Bohol. Kini tungod kay mututok na unya ang foundation sa school restoration. Bisan pa man nahuman na ang pagpanawat og mga donations para sa relief operation, giawha gihapon niini ang mga interesado nga mutabang nga andam gihapon mudawat ang Rafi og cash donations alang sa pagpaayo sa mga lawak tunghaan. Kay numduman nga mitagana ang Rafi og 2.2 million pesos nga funding alang sa gipahigayon niining mga relief operations, samtang nakadawat kini og mga nagkalain-laing donations nga mibalor og lapas 700,000 pesos. Sa laing bahin, giila ang Rafi sa Department of Education isip usa sa mga posibleng katambayayong sa Bohol Provincial Government alang sa rehabilitation o reconstruction sa mga classrooms nga grabing naapektuhan sa 7.2 magnitude nga linog ni adtong Oktubre 15. Kini ang gitino ni Anthony Dignadice, Rafi Education Development Unit Executive Director, human sa ilang panagkita sa Education Cluster sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council kun PDRRMC sa maong probinsya. Si Dignadice, membro usab sa assessment team nga gipadala sa Rafi ngadto sa Bohol. Sumala pa sa PDRRMC, 39% sa mga lawak tunghaan ang apektado sa linog o 852 sa kinatibuk ang 7,169 lawak tunghaan sa Bohol. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Heidi. Maayong buntag.